ang inyong amiga nga si Pobre Bolana in Korea Vlog. Kanang ato ang kuan karon guys, magistorya mi sa akong best friend diri sa Korea nga ikaduhang best friend ni nako. Kay last time nga gi interview na or sana kanang nag face to face, nag heart to heart conversation si Kuanto Jocelyn Montero karon na pod na akong ipaila-ila ninyo akong kaduhang best friend diri nga si welcome my friend. Si Florentina Rinya. Makita day. Mao ni siya ang friends there si Florentina Rinya. Nya na po ni siya ay kuan YouTube channel guys sa to Florentina. Basta mao to. Mao na nanza kuan nami diri siya hang kuan guys studio nga kanang siya diri nag ari ni siya mag kanang art sa iya mga unay magpa-drawing niya guys kay maayo man ni siya mo drawing. Kinsa tong gusto magpa-drawing kontakan na ninyo siya or i-message pwede ra pug i-message ko ninyo kay ako ray mo ingon niya isbug ari gamay day kay murag di ka makita diha niya kuan mga pisa ta kay nangaon man mi upan mo nang kapi-kapi ko apa kapi ba ni day or chocolate or basta kay kape na. Ano ni dada diri ag among kuan background ang drawing niya para sa iyang papa kinakusgan niya amahan ikaw ari ba kay di ka mapol kuan ang Kira na. kagwapa Storya lang sige gad niya kuan nagamo ding istoryahan guys unsa man natong istoryahan day about sa atong friendship diri sa Korea. Storya lang ko. Di na ba ta katuig day nga sa atong panag-amiga nga kuan pila na may edad ni Eryong kay Ano sila? og pila na katuig ang iyang anak mao pud mi katuig ang among pagka-friendship kay sa pagka kailan na mo gamay pa to iyang anak Dusi. nya di 12 years na mi 12 years na ming amiga. Sabi ta mag-drawing ka? Okay. Ha? Human ko. Nya Mag-edit naman na. i-edit dili kay kuan ara na. Continue ra na way edit diretso. Manay nga Nya paspaso na pod. Ano na nabasbason da samtang kuno mag-istorya mi mag unsa man gaday mag Drawing ko. drawing kag kuan tiwas na nag-drawing nga ni Okay. drawing siya siyang kuan kay basi dinalian Dinalian ni. dinalian ni niya kuan dayon sa may ka-istorya bahin sa atong panag-amiga na ba kay ika-komentaryo or Kalit-kalit mo. kani nga kuan day what kaning among conversation ron guys what jud ni ingon nga nagsabot-sabot mi direct to the points jud ni nga kuan nya wa pud ni ingon nga na scripted Kalit na siya alis amo. kalit ra ko garin sa mo na akong gikuan niya siya kuan jud ni diretso wa na ingon nga na script na ay unsa pa ng mga kimi-kimi diha nga kuan diretso ba yan mga nagkuan nga Nagloading pa nila. kuan mo na diretso question and answer portion na day ni kuan Kaya dayon sa pulbaan ta eh. unsa may imong ika-istorya sa kuan dayon sa may imong ika-komentaryo bahin na ha unsa may imong bad or good kuan bad or good nga kuan Si Marcelina kay maura ni ako ang maduulan pinakalit ba? Pinakurat. Pinakurat ni. Ako siya maduulan sa tanan diri sa Korea. Wala na ko'y kwarta. Mars. Kaya nga kwarta. Astiga May na ako to, sa kadlaw. Usa ka simana niya. Usa ka bulan dahil. dili nga na di diri ka kuan nya og kuan ba kanang ug unsay mga problema sharing nya og di man jud na mamad-an nato ng problema sa atong kuan pagpuyo nato sa atong pamilya di jud na mawa nang na jud tay mga problema nya kuan mo share po na siya na about sa iyang problema sa pamilya sa Pilipinas about sa iyang pamilya naman jud time okay ra na ho ikuan imong pamilya sa imong bana nga na night time nga magka-problema siya sa iyang bana share po na siya na ho nya mana na mo ra ba na ihang mabuhat niya nga ra pud siyang tambagan nga mao ra na imong angay buhaton kay aron di ka ma-stress nga na nga Mark kaya siya magtambag og mga istorya-istorya. Ano tita mo layat sa baby. kay hapit naman ni siya mulayat sa hapit naman ni mulayat siya sa punuan sa kamatis guys kay na lagi time nga problema pud sa siyang bana nya Layat jud karon. mabot na sa punto nga Bako. kuan mabot na mis punto nga maghisgot about na sa kanang buhaton sa manag asawa kay Mga toy-toy na. sa makarelate ra ni ang manag asawa ra jud maabot na punto nga mo share po na siya about lagi nga na Kala ko kunin kung kiunsa niya. diyon sa niya sa mga banda nga na kay problema man sa ni sa para na di mo siya na problema di mo siya na problema ng kuan na kanang isyuha nga about sa problema na. di mo Sa na problema ba? Pait na. di siya na problema para na kuan na normal ra na time jud nga moabot as punto nga way gana ba abaw lang ka ninyo og comments down below lang kung sa inyo ika tambag nga nga istorya nga na mabot ko nung panahon sa iyang gana nga di mo gana
Problema man dyan na niyang dako. Labi na kung naiinom. Pagili na. Uy, gana. Problema man dyan kuno kain na niya, pero para na, way mahitabo sa mong bana nga, ilang adlaw, okay raman. Ay, Para okay, ni- day. Oh, para niya, kay grabe siyang dako ang problema mo na eh. Ay, sa putong to, day. Musumbong sa tintahan na ito na. Kalain ba ron? Matigok, di ba sa umbana ba? Okay ra. Kung nakasabot pa lang to siya. Pero kuan gani tinuod jud ni among story nga ingana about sa kuan. Ang makarelate ra ni mama nag-asawa ra jud. Kay di man jud nato ma kanang Naoperahan mo na to siya, day. Kun. mahibaw-an ba nga ingana nga story nga naaday problema about ingana nga sa iyot. Ay, tit, itut na, Mm. itut. Itot. Itut na, ha? Nadyo na, dito na kuan malikaya na ya nadyo tay problema ingana niya. Sorry man sa kita, may sabi mo magtanong gana. Di mo gani, mo na musabot Nakita musabot sila. ra pud ko nga ingana sitwasyon kay naamon di man jud nato kanang perfecto nga kada panahon og nay ag sila gusto sa kita wa. Ay, mo ito bang gaya, okay ra? Dito na mawa i-side view ang kuan ba. Akong giling. Para makita ko nila nagkuan ka. Ingana jud ang kinabuhi guys. Sa niya doon mo, ako doon yung kumanon. Okay. Manan lay ko ni jangay na dinalian. Nya Pick up niya ni. na niabot pug punto nga about sa pamilya niya sa Pilipinas mo share pud siya nga naman sa time nga di magkasinabot ang suon niya na Kamuhay god. dito na kalikayan. Nabi na ro, wala yung mga trabaho ang mga igsuon. Mm. Sao na lang. Pait kaayo. Ganahan po ko ni nagpasalamat po ko nga niabot si Florentina sa kinabuhi kay Ay. night time ba nga na kay gusto nga sumbungan niya di bitaw ingon magduha-duha jud ka og kanang sumbong sa mga problema niya kay kasaligan pud siya ba di ba pareha ng ubang mga barkada nga maayo ra og istorya nimo sa iya ha maayo pa tong istoryahan daw adto na sa laing kuan lain ang maabot dito mo naging nga mga na si mga barkada nga traidor dito na kalikayan mo naging nga daghan kag barkada pero di ingan nga kuan nimo masaligan ha ay gila mo na nga og kuan si Florentina piling na punaw niya nga Florentina ka. Kompleto atro. Florentina man jud si Flor na lang si Flor kanang di jud ko ingan magduha-duha niya og ko yung istorya kay hibaw naman ko nga sa among panagbarkada nga 11 years 12 years wa man pud may ingan nga nagkasakitan og istorya na nagka-away may nga na wa pud may ingan na noon jud Kay kay ka man sa kana. mo ug unsa ba isang napos sa istorya nga kuan na mo prangka man pud niya siya na og istorya nga na di wa jud mahitabo nga away nga na kay simpre ug unsa iyang mga istorya di man pud ko nga masakitan kuan pud na ho nga di tay pud ni maayo murag Ito mapasalamat gano ko wa pa ta kuan nagka-bitin. wa pud may nagkakuan ja ako pud ug unsa pa napo ko istorya ni ja dawat ra man pud niya nga unsa yang kuan di pud ingon nga Natural ra ba? kuan natural ra mga kuan mura jud ini mas mag-away pang igsoon pero kami wa jud mi nagkaaway wa jud mi nagkuan nya kanang nalipay po ko guys kay kanang ilang balay naa po diri sa city nya kanang ug maari ko sa diri sa city naa po koy ma-stambayan og kanang maari ko kay di ba pud lalim og maari kag kuan ja mo sige na kag suri-suri ni squad nya wa kay kasak-an ba nga kuan nya mo nang open na pug kon naman pud Wari mga mo Pinay. skuriya sa karang pundere. Bakasyon mo diri ari lang mo sila Pakapehon lang. nya kuan po kunin sa bakay mo na jud siya pamilya po pa ang turing na ho ni Flor guys kuan na jud ni igsoon Ay, dito kagsiyon. kanang Kay daghan magpamahal na pud mo ingon diri guys nga igsoon ba ko no manghod ba ko no na Flor kay hawig-hawig na kon mignaw pero mas gwapa pa jud Ay, siya dyan, guys ay. Parehas dito Kay- ka noong doy. mas gwapa pa siya guys pero daghan jud Ay, mo ingon totoo. karang halos mga Koreano mo ingon jud Koreana nga ug makita nga pamilya ba ko no mi igsoon ba ko no mi Oo na lang pud ta. nga mo na mi nga mauding pareha mugnaw mi ana ra pud itaw kay muro naman jud pud upuan man gyud kanang kuan siguro ni anak siguro ni sa tatay basi nakapaanak ang tatay kuan taga Batangas din ni siya guys pero kamao lang sa Bisaya kay dito man ay eskwela siya kuan nag-eskwela man ni siya college sa Cebu Maong wala Bisaya. nakamao na siya Bisaya kay dugay-dugay pila ka katuig Cebu day Ano? unang kuno pud ni siya nya sa unas bago pa dis Manila o Cebu Ay, di balik murag yan kalsa. ni kuan way nuhaw no Dito na bulakan. sa to day mulabang sa to mulabang Bulabang, libang. Ah, Uy, libang na ta, uy! mulabang labang gana Lagi niingon, lagi kong libang na ta. Labang ko no. Ang isang pasabot sa labang libang ang libang sa Bisaya kay mutai ba yan na Libang na ta! nagatawan ko no sa mga Bisaya mo na isang experience sa una dito sa Cebu Ito ng mga Mm. circle,
circle, triangle. Sa Bisaya kay circle man na. Triangle. Oh. May mga na squash mga Bisaya sa kanang Tagalog kay mga kuan baya na sila mo mention og English. Grabe jud ka slang jud nga pagkalito. Sa among mat. Pero sa Bisaya baya kay ay sus grabe bisag ultimong English, Bisaya jud pagkalito ka. Circle lagi ko na. Mm. Triangle. Mo na kinabuhi diri sa kuan nga mga unta guys og kuan. Mo ni pakana tanan. Kanang mga unta guys Ako og lang gi-order sa kuan. Pinay Lasan. in-order daw na niya sa Pinay kanang Si Monella. say tawag ani Pandi Coco. Favorite ba ini na? Nama sa Duga-duga ang pagkuha ka kaon ani guys. Lami ka ay. Ibaw mo paghimuan niya. Kasi mga taga Korea, ngita mo mga Kung sa'yo gusto mo order sa kuan, order out. Kung saka lang ninyo, oh. Awak man din ni number. si Monella. Monella. Si Marcia po doon. Ka-apelido mo na siyang bana, no? Ang bana. Moon man na sila. Moon. Moon. Muna da, guys. Master dyan na siya, guys. Kanin si floor, guys. Taas na umarating kay ano. Ayan. Grabe talent, di basta-basta talent ani guys. Taas na tiguan nga wala gihapon abot. Imagine na tagsara na yung talent nga na nga hawd kayo mo drawing. Tanawa ra yung mga drawing oh. Nya singer pa to ni guys. Ayan. So, kuan. Basta daghan ni siya talent. Maayo mo design og gusto mo magpa-design og sinina mga gown ni nga nang himo. Pwede po ni siya mo himog kuan sinina mga gown ni nga na. Bash na kuha na dahil. Comments down below na lang kung sabi gusto magpakuan. Padrong Sa ganito, ipadrawing. iusa lang nato atong i-box. Pwede man ipadal sa Pilipinas, iusara dito yung pamilya ko niya mo kung asa mo dapitang lugar sa Pilipinas. Mga grabe talent guys, kuan jud ko. Di basta-basta yung tao tahal din na, abi man nagduan-duan iyan. Di basta-basta talent, talagsaon na nga ning talent na guys. Wa ako ultimong mag-drawing og kanang mata guys, maglisod na. Wala naman ni sa akong bana po. Pero siya grabe talent oy, di basta-basta talent. Nga may pa dyan mo kanta. Ayan. Grabe talent believe like yung ko man naging taas kay nagmarating. Oo, magkataron eh. Tagsaran nga ni guys bakit kanang kuan na mala palayon dun dai suportaan na kana kanunay. Matay kwarta, mga na atong isay. Pero ako na ani guys, ako ni iyang unang gidrawing. Kipraktisan. Praktisan ko niya. Nya hangtod kay maayo naman dun sa atong time ma'am. Di nagpa-drawing na pagugutro. Wala daghan na habang i-post og nako mag-drawing niya di daghan mo kuan nga hala nindot lagi na siya mag-drawing. Ang Yeah. hinungdan sa tanan. Muna, ako mo iyang ikuan nga, ako ko hinangdan nga, nilaghan siya customer nga, kuan. Nya, nakahinomdom ba mo guys nga, kanang halos man siguro mga followers ni Flora Mia ani ako ang kanang mga kuan pod, subscriber. Kahinomdom mo nga katong dahil na picture ni Flora Mia pod nga ako pong ipadrawing. Ako nagpa-drawing ato guys, nga, murag, ikapila man to Flora Mia ni mo pa-drawing dahil sa mga kuan. Nilaghan na ba to? Ipa-drawing pa na siya si, nga tong, amiga nga si Flora Mia Buholana. Siya po tiga drawing pero wa pa lang na mahog kay wa pa man ihog ko ana na ihog ko ayun nang hatag niya pero naron dito sa balay pa niya ipada Ano pa-box na ka? wa pa gani may sukay siya guys hindi samot na daron siya kakuan kay ni improve na iyang kuan kay nanay color siya sa una charcoal ra dito karon nanay color sa awa biyo kay niyang papa oh sana all guys no makasana all jud ta kay maayod jud siya mo kuan. Sana all oy mga hilasa ron. May siya kanyang trabaho ba? Limpyo. Oo, karon. Tala man ako. Unsa nga mahimong ingana nimo day? For sure, uy, ako naman. Ako man jud talent. Nakat-on ra ako sa YouTube town. Managyan nga patrabahoan na lang ko guys. Ayaw ko pa ingania, ayaw ko pa kuan na. Kay maayo kay ni siya mo drawing ay. Maayo siya kamot ba? Ultimo mag-drawing kog mata guys, di mo ikamao. Naboy magdo-drawing sa inyong liwat day no. Bao pa nang sure. Grabe jud ta. Lisod day nga ni nga talent eh. Naliman ka nga imong kuhaon din ng kuan makuha man jud nimo ang kuan. Picture. Kay tanya nakuha na niya. May nga ni nga talent. Kuan jud taas ug marating kay. Naara man ko sa balay dal. Hmm? Naara ko sa balay. Kani din nga kuan, daghan naman kag customer, daghan naman mo pa-drawing nimo. Di ba basta na nga talent. Manay palutuan na lang kog kimchi pero paingananan ko nimo ayaw kay di ko. Gastos po niyo ay. Anak din lang. Kuan. As in gastos kayo niya. Ang mga magpahimo ba? Swaye ka day nga kanang mag-drawing ka sa magkanta pod. Ano marong tayo ng tarot. Kana jud grabe ka challenge na. Challenging jud ka na.
Nga na ba magkanta, di ba guys? Suggest mo guys unsa nga kuan nga challenge, di ba? Kuan niya ipabuhat. Huwag ko YouTube eh. Nindot kay sila lami po mo kanta. Lami mo drawing. Hindi taon guys. Sa una na. Grabe, nindotag tingog. Next time anta no mag-video kiwa na anta mag-video. Kita tungod ni COVID, na jud may makabanding sa kuan. Sa una wa pay COVID guys, sa isa ka buwan magkuan jud mi, ug nay mga birthday nga na ato jud may magbanding. Sa karaoke ha. Karaoke. Muna ang banding sa una niya karon kay na may COVID lagi di naman ta makaadto-adtong kuan. Kanang video kay bawal pa man ron. Mo nang umari ko dire rami sila ha. Nya gamay ra pud among tayo magka-banding kay. Nya ta sa kuan. Ini kalauna pud ani guys mag kuan po ni siya. Daghan lagi ni siya talent, nagtudlo po ni siya English dire guys. Grabe kuan oy, grabe racket. Mo nang nagtaas do ni siya marating kay daghan kuan racket. Mag drawing, mag tudlo mag tutor og English. Makaingon jud ta nga sana all. Sana uli ikaw di ay. Nya, swerte kay mong bana no. Wala ra man niya. Hmm? Wala ra man na si Paki. Swerte kayo makabanag ingani nga asawa guys no. Pugihan kayo, pugihan pud mag kuan sa balay, malihok-lihok. Sana all magsigira ta ninyo og sana all. Grabe na kayo iyang kuan. Dahil sa ako. Sana all. Nga ingani nga kuan. Ay magtuwa kay si Barcelona kay kugihan pud na sa Diris Korea. Nga o kugihan ako mangluto. Moro na ihang kakugi mo accept po kuana pero nga mga ingani mga kuana wa jud kuana. Siya tigluto sa my birthday. Maura na ihang kakugi guys, wa ko laing kapanghambog, maura nang ahang pag kamaong gamay mangluto. Pero ganing iya ha di basta-basta talent ay. Wala gyud pang kuan Oo, jud. taron. Pang universal kuan jud ning imuha day. Ay. Talent. Ngayon kuan. Kato ba yung mga kanang nakadaog bitaw gas tunggong nurit sarang? Na may nagtug-upload mo sa YouTube, kaya nagtug views ni abot na mag 3K. Bitaw kita wala nang tunang. Naman to gig but upload nimo sa kuan day sa tong kaning art nimo. Na dito na. Na makagi-subscribe ato. Duha man ako. Nakadaog man po ni siya sa unang contest diri guys nga tunggong nurit sarang usa to apa na murag it shoot time ba na? Unsa ka na mga pa kuan ba nga contest o kanta diri guys nya usa po na siya ni apel. Korean song brabud. Mga Korean song kuan nya si Jamoy nanalo. Murag bangga ni siya ikaduhang bangga. Wa naman siya na ni Maho. Pero okay ra kay nakaabot man gyapon siya sa taas sa dito abot og sa to apa to guys, abot man siya Manila. Proud gyapon. Dugay na to oy, pila na to ka tuig. Usa di lang siya pagdugay nga naara man to nagpabili nimo hang kuan. 8 years na. Mm. Sa una pa to karon mga bigati na kayo contract dili na kaso. Mo gani, grabe ko ano. Mas di basta-basta. Karon daghan ng mga maayo, Daghan ang mga maayo nga kuan. mga bata. There is Korea guys, basta mga inganang kontis-kontis. Kadaog ra kag mga inganang kuan proud na po na sila nimo. Sa ingana Ang ra kasagaran mga na man dili mga Pinay. mga maayo sa mga Pinay dire kay sagaran makadaog man Mga dire Bisaya. kuan. Kasagaran mga Bisaya. Mga maayo sa mga Bisaya no. Mga talented kayo. Karong Sabado ba asa ka? Wala no. Di mo mulaag. Ito sa inyo. Ug wa ko trabaho na ba kuyog nilang susilin. Asa man po? Kuyog lagi dito sa kuan. Sa inyo ha? Laag dito sa among lugar. Di ta dito sa mga agay. Sa wala tang puy dito sa mga gamati raman to among kamalig in town. Balay. Ay po hono inan ko ni bana. Pwede lang mo sa di mo ba na musakay ka nilang susilin. Kami kita na. Oh, dalhan nimong anak baron. Ug gusto ka mo mga anak ko hindi sa amo kayong anak ko eh. Ha? Sumukan ko may anak. Ug ganahan ka mag-relax dito sa daplig dagat ba? Masupis ko dito pa. Puro pamarotog na pumangron di ba ka magtupis na kuno siya dito sa mga guys na pumandron tugnaw pumandron di ba kay tugnan mukiri kag imong kuan di ba gusto ra ka magpahayahay dito Lagi. nga patanaw-tanaw Tingnan si Jocelyn. hala kang ipapit dito si Lindere og pintahay kuan Sige, masa ako dadon? ay nagaga mga ana tag restaurant Nag-YouTube tayo oh nagsabot so eh. okay part ng gyapon na sa tang friendship nga kuan kay di man ko trabaho ana Wala ako dadon. di ta magtend kay tugnaw pumandron og kuan mag-suri-suri ra ta sa Ay, dito gan katong di ba nakangadto man mo dito sa kuan sa wala din Paramando. ka sa dagat jud. Suri-suri ka dito sa kuan ganang suri ka dito gusto ka magpa-relax Sige. Ha? Kita-kita ra pa no. kita ra gana nya mga ana lang ta restaurant dita mo to sa mga kay wa man may handa dito sa balay kay Sa inyong Kuan. restaurant? dili dito sa mga restaurant kay wa na sila lakaw na sila Kada Sabado. dili karon na pung Sabaduha ka na sila importanteng lakaw pamilya gi-invite man ko niya di ko ganahan di ko mo kuan ba harang banahang paubanan Sa ila ha? Sa- Bukan di ay. dili ba sa ilahang pamilya ba ilahang banding sa ilang pamilya sang amo gusto niya sayang na kuno nga chilmanon ra ba kuno sa katawo ingko di ko na ako'y kuan na ako'y laing hang kuan pero giplano na nga magmita Sige. kitang kuan sila May pambana. Itong hinang Jocelyn daan. Ikaw banda ng mga pasaway. bisag kana lagi pong adlaw
bantayan ba mga tiguang naman mo nang mo Ganahan mo na sila wa sa balay. kaya Kaya walay mo ko ano yung bandlong. mo relax gyud pag tanaw-tanaw dagat nga taas ang imong panglantaw nga Ano niya muni-muni dito. magsagit-sagit ko. Kung ganahan ka, o gusto ka o gusto ka masaka dito sa kanang kuan bukid at ang ipasaka dito, di ba ka mahal-hal ka dito. Magbukid po ta, magkuhan dahil ko magundong dahil ko. Ayaw pag siniksiguan ka, utak iwas Mag-dress ka dito, magsangit na kayo akong dress. Pwede na mag-dress ka sa kuan, basta di lang ka mag sandal-sandal kay kuan mag rubber shoes ka kay utak ibaw sakali ka na dito sa kuan. Ay, wapay ako na namin ng undong. Wag ka tilaw na karon mo hal-hal dyan mo. Tingkil ana ro. Thank you, juga. Excuse me. Okay ra na usabot na sila. Kay kuan. Basta kay andam-andaman na imong kuan ka at hayra nga at gatas bukid. Ayan, ang aras to. Halhalan sa kamay lang maka-experience mo kay ngani din ginabuhi din. Kuan sa bukid ay saka. Gi-apil ko na. Ha. Mag-vlog mo na. Awa po sure kay Kaya ano mo kay mga fans diha. Katang. wa pa ko sure og maka-vlog ba ta na tan-awon magkuha tag kuan. Di pa din nga kuan. Nya guys, taas naman atong istoryahan guys. Maura to guys. Salamat kaayo sa inyong suporta. Nya magpasalamat tay ko guys kay niabot na ko og 1,000 k subscriber kapin. Unya karang ma-apply na kog monetization guys kay nakuha na nako ang 4,000 watts hour. Magpapansit ni siya sa iya. Salamat ninyo guys. Salamat sa inyong suporta guys. Ug ayaw mo pag sawa sa mga video kay daghan pa kong ipatan-aw ninyo nga mga view diri sa Korea. Nya salamat kaayo ninyo tanan. Nya please subscribe sa pa naka-subscribe sa akong channel. Please subscribe sa may akong channel nga si Pobre Bolana in Korea Vlog. Nya pakipindot pod ag bell guys para mag-notify mo og sunod nako nga video. O bye-bye. Bye-bye na po. Bye-bye. Thank you. See you.